Epektibo karong adlawa, Pebrero 16 hangtod Pebrero 28, 2022, ipailawom ang syudad sa Davao sa COVID-19 Alert Level 2. Subay sa risk classification nga gipagula sa Interagency Task Force kun IATF. Gawa sa Davao City, dinhi sa Davao Region, Alert Level 2 usab ang Davao del Sur, Davao del Norte ug Davao Oriental. Samtang Alert Level 3 ang Davao de Oro ug Davao Occidental. Ilawom sa Alert Level 2 ang musunod gitugot 50% indoors alang sa fully vaccinated bato COVID-19 ug 70% outdoor capacity. Venues for meetings and social events, face-to-face classes alang sa higher education ug basic education, licensure or entrance exams, karaoke bars ug indoor entertainment, amusement parks, individual outdoor exercise ug intrazonal ug interzonal travel depende sa palisiya sa local government unit kun LGU. Ginarespeto usab sa City Government of Davao ang risk classification nga gikan sa IATF ug sa Department of Health kun DOH ug kanunay nga gipahinumduman ang Davaoenos sa pagtuman sa minimum public health standards batok COVID-19. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.